12 na. Mga manok siguro ay. Nasaan ang mga manok mo diyan? Dosi na. Dosi na dia. Galing ka lang to sa fireworks. Ay, sabagay. Wala to sa fireworks. Nagmanglantaw sa tag fireworks. Rin, ali rin. Sabana kayo sila rin ay. Lah, saan nagaso? Doon na, sa ubos na. Nagpakuanan na katon sa to. Saan mo siga-siga sa kuwan ba? Kanang pambuto. Sana may pag-imasan ka na. Wala, fireworks oh. Unya, pamagod na. Malanto sa kitag fireworks oh. Nidot kayo? Amo, may suro ni siya. Masino, tumukuha na ng sandila ang ito. Wala ba ka na, inanay? Kung ba din na sila og kung gabi nga dili man good. Maglantaw mo nag fireworks. Paon no pudayon ni isa. Sangrila. Ganina ra nindot. Yo isugat ko na ko. Ganina pag alas 12 nindot yo. Pag unto palas 12. Pag unto palas 12 man gipakuan. Katuay mo to lagi. Saboy wa mo saboy tara saboy. Wala. Oyera, sina. Sina. Ada ganyo bro, mga hotel ganyo. Siyang siguro na din, siguro siyang. Siyang talihaan. Siyang na ho. Siyang na kare, siyang na. Kana ba unsa na naggon-gono? Kana. Dugay lagi na mo hawa oh, kanang nagsigig-siga. Dai kung style na. Murag ka ng kuano kanang signal lo. Gigi mo na og. Ato dosi. Wala lagi nagpatingog sa lang motor sa una. Pagong bagyo sa ilang Mahal patingog. maggasolina. Mahal maggasolina. Oy, motor pipi bro. Sa una na mo to. Sila krang silang motor panak kaya. Wah, yo karon. Karon na naman. Busy ka. Tubuto. Ato kwarto dito ay. Sa Israel to kato. Tumas, ay lag dito. Gamay ra man ang gialaw dog pakuan nata. Mga dagko ra. Sugat lagi. Ulibok yung hotel ulit. Ulibok man no. Countdown mo na party mo sila countdown gani ha. Karon mo mara.
Nao ka na, Ay, nabanha na mga motor. Naulahi sila. Sa Las 12. Aman na, anak po pa lagi. Walo ba dosi ito? Makara ko sa dosi. Dosi ito buwan. Artira, umoy. Salah. Di magod. Lasa. Hindi ako maguna. Ganing. Kana. Ano dito? Dili magod. Lasa rin na, kana po dyan ang klora. Lili. Nagalalaw. Tama na na. Lasa lang na. Wala ka rin Murag dito. buwa ko eh. Gidot kayo. Una po na doon. Katumang gutong tadako kayo ang last. Kana na po doon. Ginakadako. Kana. Mo na lasa to. ano na. Ano na sila?